DRPS2. Happy kung healthy. Ang Okidok Tabalog Medical Clinic sa Tanhay City mibalhi na sa bagong lokasyon o lugar sa 391 Gomez Street, Barangay 2, Tanhay City, na kini makita likod sa Dr. Jose Rizal Monument. Happy kung healthy. Okidok Tabalog Medical Clinic naghatag og impormasyon sa COVID-19. Sa pagpakigbatok sa COVID-19 sa atong nasod, importante ang kooperasyon sa matag usa. Ang pagpuyo sulod sa atong balay maoy usa sa pinakasimple apan pinakaepektibong maagi aron dili makakalat ang virus. Pananglit, ikaw kining tuldo, imsog og baskog. Nigawas sa balay ang wala nimo mahibaw-i, may nakahimamat kag tawo nga naay COVID-19. Dimani, lisod mailhan kung kinsa ang dunay virus. Apan dali kaayo kining mapasa sa uban. Mahimong napasa na diay niya ang virus nganha nimo. Sa dihang niubo siya, umihatsing o posibleng natakda na kay nakagumit sa parehong mga butang nga kontaminado. Karon aduna ka nay COVID-19. Giisip ka na nga carrier nga makapanakod sa uban kay basin mulutaw paglabay pa sa pipila ka adlaw ang sintomas sama sa ubo, sipon, paglisod o ginhawa ug hilanan. Mahimo pud nga wala kay gibating sintomas apan makapanakod gihapon ka. Pag-uli nimo sa balay, mahimong makapanakod ka sa imong pamilya. Apil na ang imong lolo o lola o mga ginikanan nimo nga may edad na. Sila ang adunay pinakahinay nga depensa batok sa virus. Ang adunay sakit sa kasing-kasing, diabetes, high blood o uban pang pre-existing conditions o ang mga mabdos, hinay o ang pagbatok sa COVID-19. Kung naakdan ang tao nga hinay o immune system, mahimong makaangkon siya o seryoso nga sakit o kinahanglan na dad-on sa ospital. Sa padayong paggawa sa panimalay o sa pag-addo sa mga pampublikong lugar, mahimo kang makatakod o tulupa katao. O sila makapanakod o mas daghan pa. 20% sa natakdan, mahimong maospital. Managhan o managhan kini, samtang nikatag pa ang virus. Sa nakadaghang pasyente sa COVID-19, may daghan pang dunay sakit nga anaa sa mga tambalan. Ang mga pasyente nga naglisod ang kahintang, dili na maatiman. Wala na'y lugar alang sa mga pasyenteng adunay laing gihambing balatian. Kaya natong likayan ang padayong pagkuyanap sa COVID-19. Kung naghuna-huna kita sa kaayuhan sa uban, kinahanglan natong maghuna-huna o muaksyon nga murag bit-bit na nato ang virus. Aron dili na kinimukalat pa sa uban, sunda ang social distancing. O kung mahimo, magpuyo kita sulod sa atong balay. Kung kinahanglan gyud nga mugawas, pirmiha ang usa ka metro nga gilay-on sa ubang tao. Kinahanglan limpyo ang atong lawas ug ang palibot. Pirming maghugas sa kamot gamit ang sabon ug tubig. Ug i-disinfect ang mga butang na pirming gigunitan. Ang importante, atong mapahinayan ang pagkuyanap sa COVID-19 aron mugamay ang kinahanglang magpa-ospital. Ug makuhaan ang mga Pilipinong nagkasakit. Mahimong epektibo lamang kini kung magpermanente kita sa atong balay. Sundon ang social distancing. Usa ka gamay sakripisyo alang sa kinabuhi sa sama natong mga Pilipino. Magtinabangay kita. Atong sugpuon ang COVID-19. Kung healthy. Ang Okidok Tabalog Medical Clinic sa Tanhay City mibalhi na sa bagong lokasyon o lugar sa 391 Gomez Street, Barangay 2, Tanhay City, na kinimakita likod sa Dr. Jose Rizal Monument. Happy kung healthy. Okidok Tabalog Medical Clinic naghatag og impormasyon sa COVID-19.